Karon mga brad, mao ni akong pinaka-paboritong dish nga ako ikaon halos kada adlaw. Unya, mao man dyan yung chop suey kay na tanan gulay. Lami pa jud kay ni pagkatempla mga brad. Kaya na jud ko special nga sabaw-sabaw nga mga ingredients nga akong gi-appeal ani. So, pangutana mo na ako, giunsa ni nako pagbuhat, pakit-on ta mo mga brad. Ako dyan gidagan na ng karinderyahan kay dali kay ni sila muhutdan og chop suey. Awa na mo nga tapula na kay ta mo palit og utanon. Biyahe pa jud ta diha sa Tabunok Market. So, karon ato na ni set upan atong lutuanan. Butter gyud na siya para mag-creamy gamay. Soda nang duha ka putos nga chop suey, humananay, paluto ra na siya. Watto na ni mog 10 minutes. Aw man na kaon dayon, kaon dayon. At sa ni shake gamay niya itakko sa nato balik o pamanin na human. Karon kay nalapas naman jug 10 minutos ato na ni ablihon niya ato na ni habwa sa atong plato kay gutom na ta. Mao na siya mga brad. Na ra kadali chop suey mga brad. Ngaon.